ka palang maluto, ma. Ilista na nako kung sa'yo mong buhaton. Huwag mantika. Butangan og isa ka kutsara. Di mo na baho sayon! Excuse me, sir. Gusto ka mo dato? Oh, mga taga-kwarta? Dili, sir. Oy, namang ko'y opportunity diri nga gidala. Bisin makatabang ni sa imuha. Uy, unsa man na ma'am? Pregnant na ha? Mao ni siya, sir, sa KF company. Pwede ka mo apilaan ni sa gamay lang nga puhunan. Ah, mao ba? Mo income ka ta ana. Mo income, sir. Oy, pertirang dalia. Income na di ka ana. Yes, sir. Ni income na. Naabot na gani ko 1 million. Wow, pili ka pa tala ana ma'am. 5,000, sir. Pero pwede ka maka-income og 10,000 a day. Wow! Unsa na ma'am? Ing anion siya, sir. O, example, musulod ka. Di ba naamang kay mga kaila duha, sir, no? Na ma'am, ayun, dakan pa manggani. Ay, daghan pa man di ay. Example, musulod si A og si B diri a. Pag musulod si A, maka-income na kag 1,000. Pag musulod na pud si B, mo income na pud kag 1,000, so 2,000 na. Mag-pair pag yun ni si A og si B, sir, na nakay 2,000, so 4,000 na. Inana kadali ang income man diri, sir. Ninduta na ma'am, uy. Uy, ay diri barok. Uy, unsa man na? Ay negosyo diri barok, nindot kayo. Unsa man na? Nga negosyo. Ay, KF company na siya, sir. Nangita mi og mga tao nga willing magnegosyo. Pero yung ninduta barok. Saon man na, ma'am? Sir, perti lang dali mupalit ra ka og package sa mo worth of 5,000, membro na ka. Pwede na ka mo income og 10,000 per day. Ha? Kadakuan na, ma'am. Uy, unsa man din nakitaan na, ma'am? Sir, mangita lang kag tao nga mga kaila nimo. Sa matag tao nga mosulod, sir, na kay 1,000. Aside ana, sir, ha, napakay tag 2,000 nga bonus. Hinduta na, ma'am. Uy. Sunod na barok, paandar ka sa ako. Bitaw, sir. Tapos na pa man may mga kaila diri, no? Sige, sige. Invite to na to si Kuya Frankie. Okay, sir. Mag-set ta karon og house party sa ilahang balay. Ako'y bahala sa gasto. Sure ka ma'am? Sure kaayo, sir. Ang inyuha lang buhaton is invite ninyo inyong mga silingan. Okay, invite to na ko si Boy Toko, si Kuya Frankie, o si Tibor. Sige pre, ato na dito ka. Okay, pre. Ako'y bahala. A few moments later. Ayo, pre! Pre! Uy, pre! Unsa may ato? Pre, sabay tayo. Laboy si Dok. O, unsa man? Naikaon dito? Wala, oy. Nadaw nindot nga negosyo dito pre. O, unsa man ang negosyo, pre? Basta dito ra na mo ipakita. Apila si Madam Imiat pre. Ah, okay, pre. Musunod rami. Kinsa tayo mo ka-istorya sa gawas der? Ay, si Barok ug si Buytoko. Na daw nindot kay nga negosyo sila. Oh, unsa man na? Dito raman daw nila i-explain. Tara, tunga tuon. Oh, sige. Hoy, sayon. Ikaw rin magluto diri ha? Adilam ko ka palang maluto, ma. Eh, bilhin nira na siya guider. Makabalo lagi na. Uy, sayon. Ilista na nako kung sa'yo mong buhaton. Okay, ma. Sundon ra na ako na imong gisulat. Dara sayon, no. Moni sonda ha, pagluto nimo, mulakaw sa mi. A few moments later. Motay ninduta ato nga negosyo der, no? Moapil ta ato. O, pila kita. Unihapon na siguro ta. O ato sayon. Uy, sayon, nakunsa man ka diha? Nagpaabot mga mubukal. Ganina ra mo ta. Unsa man pagkabukal anak ka? Wa man nagyon. Sus na, gisubay na ako na imong gisulat dire. Tarong mo dara na pagkaluto ko mo nang gisubay. Ma, basahon na ko isa-isa. Ablihan ng stove. Butangan og kaldero. Huwag mantika. Butangan og isa ka kutsara. Magbutang og duha ka aso. Butangan og duha ka basong tubig. Ulaton nga mubukal. Di mo na baho sayon. Sunod galing akong maglista ka tarong akong dili na mo tarong nga ipit yuta.